Dancing inmates sa Cebu, bida atol sa kasaulugan sa 25th anniversary sa unang hirit. Ang report ni Mark Reggie Abella. Kaganihang buntag, subling gipakita sa mga PDL sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center ang ilang katakos sa pagsayaw. Ang CPDRC ang usa sa napiling ibida sa unang hirit atol sa kasaulugan sa ilang ika-25 katuig nga anibersaryo. Duha ka host sa unang hirit ang milupad dinhi sa Sugbo aron mahimamat ang bantog nga Cebu dancing inmates sila si Lynn Ching o si Shaira Diaz. Good morning! Good morning! Maayong buntag Sugbo! Good morning mga kapuso! Eto, we're celebrating our 25th anniversary. Siyempre naman, tuloy-tuloy ang paghatid natin ng 25 sorpresa. And today, we are in Cebu, the Queen City of the South. Isip pasalamat gihim-usab ang budol fight alang sa mga inmate. Apil sa giandam nga pagkaon nga gisawaan sa mga PDL ang tatak Cebu nga lechon baboy. Don't want no short man. Mihimo og marka sa kasaysayan, dili lang dinhi sa nasod kung dili lakip na sa tibuok kalibutan ang dancing inmates ni atong 2007. Din ilang gipakita ang ilang dance rendition sa Thriller ni King of Pop Michael Jackson. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.